Hi, may buntag sa tanan. Panginoon ako inyo sa kong ubanan karon, magampo ta, magpasalamat ta sa Dios. Atong pasalamatan ang laing kabuntagon sa atong kinabuhi ug atong ipangamuyo ang ato ang mga gibating kasakit ug balatian ug labi na gyud tong mga tawo naghambin og mga problema. So pakiguban nato sa atong mga pagampo matag adlaw, pagpasalamat. Kung dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo, magampo ta. Atong litukon ang gitudlo ni Kristo, ang pagampo og Dios Ama, ang amahan namo. So uban niko magampo ta sa ngalan samahan sa anak po sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umagot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ni singkap na imong sa langit. Ang kalan-on namo sumatag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maayong nga kapasaylo usab kami sa nakalapas ka namo, dili mo kami tutyan sa mga panulaya. Hinunuwalo sa kami gikan sa mga dautan. Langit na amahan, Lord, salamat kayo na ang laing kapuntagon sa among ginabuhi. Lugway sa amo ang pagpuyo ning kalibutan ug manghinaot kami Ginoo sa kanunay mo kami ampingan sa among mga gibuhaton. Panglawas ug pinag-usab sa mga problema among kinahanglan matag adlaw. Salamat kaning tanan Ginoo ug kaning tanan Lord. Among ihalad diha sa imong bugtong anak Ginoong Kristo ug manghinaot kami nga ang mga tawo duol kanato ug patambal. Iyaw ta kayo ug katagstag sa kabalatian usab kare kanato. Usab kini Ginoo kani akong ginabuhat manghinaot ako nga mayo-yon kini sa imong kaubuton ug di may supak sa imong mga kasuluan. Kini tanan Ginoo akong ipagamuyo ug pasalamatan labi na sa mga tawo na nagiguban kanato sa ato ang pagkampo karon. Mayon ta ayuhon nimo sila unta ang ilang mga tagsa-tagsa sa mga problema. Kini tanan namong ipagamuyo ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Og ako mga kaigsoon salamat kay sa inyong pag-uban sa atong matag adlaw ng mga pagampo. Hinaot ko na unta ang kamo karon nga nakiguban kanato sa atong mga pagkampo, inyong i-share ngadto sa inyong mga kaigsuonan ug dunay mga sakit ug balatian, duo lang mo nato dire. Donation lang atong pangayoon ang akong dawaton. Ug kining tanan akong ihalad diha kaninyo ako ang mga pagampo nga unta tagaan mo ug may panglawas, tugangan ang mga tagsa-tagsa nato nga kinabuhi ug sa kanunay unta ang Dios kanunay magauban nato. So paki-share, likes and follow sa ato ang Facebook Live. So Dudong Boyser, inyong igsoon, Mananambal Binisaya, may buntag. Daghang salamat, good luck, and God bless.